8 na guys sa gabi eh. Dami guys karon sa Mactan, New Town. Pakita na ko ninyo guys ang view diri sa sulod sa Mactan, New Town. Ayan siya guys. Wow. Ayan guys. So napod siya yung McDonald's diri sa sulod sa Mactan, New Town. Paano masabi? Yan. O, nag-view guys. Hello, diri ah. So, sarap nunoy na wala guys. Wala ko kitang nunoy. Asara to siya. Hindi ba kumutabok diri ah? Wow. Hey guys. Arian pa nato diri sa and guys ang McDo na siya yung McDo. Gusto na sa akin. Gusto na sa akin guys. Suros na. Gusto naman tos nunoy. Wala lang siya. Balik na ko guys balik na sa tong agi. Hindi pa siguro ko na diri ah. Kawano na guys. Sa dili pa muuwan. Sobrang nice diri sa sulod. Oh my God! Wow. Tanang mga kuan guys, mga kahoy. Utangan nila og mga Christmas lights. Then naapod siya banda dito ah. Oh my God! Ayan na si Nonoy. Ha? Ha?
iya akong gipadiretso diri sa Tumoy. Awa na to guys, kung sa pay forma diri sa Tumoy. So yan siya. Meron din siyang Robinsons, Easy Mart, Sunshine Grocery, then awa na sunoy, asa naman to sinabiyaan. Hello, so hanggang dito pa din sa Tumoy guys, until doon pa man di ay siya oh. Yan. Dili na ko maadto kay simuuwan na. Uwat na ha. Uwatan na ko inunoy guys sa Tumoy. So mabalik na ta sa atong agi guys. Sa atong gisudlan ganina. Okay. Ouch. Yan siya. Ay, magdali lagi. Makoy photographer oy. Di ko kapapicture guys kay wa ko'y photographer. A few moments later. So ayun na nga guys. Nalobat yung cellphone namin. Palobat na guys. Kunti na lang yung percent. Muli na mi guys. Ayun Jollibee guys oh. Di may kakaon guys kay wawi wawart. Ay ang driver guys oh. Ang photographer. Muli na mi guys kay malas among cellphone nalobat na. Hi guys, muli na mi. Bye bye, thank you for watching. Bye. Muli na mi guys kay lobat na din kauanon na kasad. Bye bye guys.